Hi guys, nagbinignit mi ganina guys. Mo yung gipamahaw niya mo siya mga gipaniud to. Di man madaoy. Muhapdos mi gid mong tiyan, mangita ig sudan. Ay mangita ig sudan. Mangita ig kanon imong tiyan. Kung sa day nakita bis manok, namoy naptripingan ang manok lami kay higop og sabaw oy. Kay kanang nilatan ganing manok anna nakasignit og da ka buok na nahimulbulan gyud no nagdumaga og bayong-bayong guys. Nya kay abtik man sa di kay ni mga kusinero kay paggutom sa di ay lami sa di ko no ihigop og sabaw kay hapdos pud ang tiyan lahi ra pud yung mga binignit imong kanon kay nam guna siya tuno hapdos kay sa tiyan kusog mo sa di mo himulbol abtik man dali ra rin maluto may kay higop og sabaw sa kanang manok nga Bisaya oy parisan na nagkuan kapayas na daghang kapayas silingan silingan daghang kapayas diri sa Tigbalayon ba dili sa silingan guys niya kay kugihan kay sa wileng nangoy koy pod siya sa gabi aring loyo nakagabi noon gimarinate din ang manok kay para mawala ang langsi usa na to naglutoon man na abtik sa kay mukuhag kalderong numero 1 da gisang lamas na lunod ang marinate dayon awat-huwat ra kag taod-taod kung kuan maluto na makahigop rin init sa sabaw ato sa daang kupusan guys para makuha ang langsi usa na to sa buwan kay bati mud kay kung langsi kay dili mo nilaming ang manok diretso ra ba pag signet na ihaw dayon dili man siya nilaming may tong nilaming kay dili pipila ka adlaw dili pa kanon gani mo to nindot gyud sa sinabaw nya dili largo-largom ni amua ato sa pakupusan kay para mawala ang langsi ba ipatuhop sa ning ipasuhop sa niyang gimarinate ni guys ma-absorb sa ihang sulod gina sa unod gyud kay para mawala ang langsi mong ato sa ning kuanon taud-tauran usa na to butangag sabaw unya diri ra sa tamanguha og siling espada para sa lamas guys para mohalang-halang atong tinuwang manok kay wala man te kadtog wala ta katugbong og lungsod dara ra tamaw po are na may tinanom panitan na ning kapayas mo isagol sa tinuwang manok tinuwang nilat ang manok dahil din tinuwa kay di man isda nalata na gyud ang manok guys nagalasa-lasa gyud ang sabaw sa atong Bisaya nga manok nga nilatan guys nya ilunod na natong sinapsap na tong kapayas para mas mulami pag yun ang atong tinuwang manok saba din na manok saba sa kayo na kong background ako kanang isunod nala sige pa tuktugaok pa isunod di ka rog luto ni kong manok rong ihaw so mao na ni guys naglasala-lasag gyud ang atong nilat ang Bisayang manok ug parisan dayon sa mais nga ginaling sa bato so matambala na gyud ning kahapdo sa tiyanon guys kay naluto naman gyud ang among lamian nga Bisayang manok nga sinignit na mo ganina so mga let's eat guys thank you for watching bye bye